Sa pikas bahin, di apod mahigalay dugang report ni kasaman Jane Gallardo. Kay ni ay manag-live-in partner nga namaligya og bata. Nabuking kini, nakabuking ang manghod niya ilar pong anak. Kaya nang hambog sa silingan mahigala nga bago na siya unyag cellphone kaya ang mama ng anak niya nahalin ang bata. Pagital ni katawa nahalin kuno iyang manghod. Subong pamalandungon pero ato lang yagi katawa may galal sulin niya karon si kasaman Jane Gallardo. Yes, Jane? DYHP RMN Report. Yes, Radyo Man Attorney Rufila, live sa karon dinhi sa Barangay Dulhong Fatima, Attorney Rufila, kay ato gid ni Gisusi ni usa ka alarma nga duna may mag-live-in partner Attorney Rufila, nigi kataho magbibaligya ang ilahang mga anak kay dili lang man kay usa ra ka anak ang nabaligya ani Attorney Rufila, kaduha naman daay ni nga higayon. Uy. Bago mga masusupa ni Attorney Rufila, ang ilahang nga nabantayan kay naay naka-inform na dinhi sa ato ang barangay Attorney Rufila nga usa ka concerned citizen masilingan ra po sa mag-live-in partner Attorney Rufila nga dunay gibaligya nga bata